Dalagon ng Dios ning matahom usab nga kabuntagon, maayong buntag kaninyong tanan akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali ug ganiyan usab kita karon ining manindot nga adlaw aron parayon nga magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa diha sa balaang kasulatan. Praise God. Ug anya ang atong pagtun-an karon mga kaigsuonan kini ang atong basa dinhi sa sulat sa unang Pedro, kapitulo 1 bersikulo 13 paingon sa 16. Naguluhan kini mga igsoon usa ka tawag alang sa balaanon pagkinabuhi. Hallelujah. Akong pagabasahon mga igsoon. 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 13 paingon sa 16. Busa andaman ninyo ang inyong mga kasalabutan, magmaayo kamong panimuot, ug laomi ninyo sa hingpit ang grasya nga igahatag kaninyo nigpadayag unya kang Hesukristo. Ingon nga mga anak nga masinugtanon, ayaw na kamo pagkahiuyon sa mga pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamo gialamag. Aban maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong pag-awi. Kay ingon sa naisulat, kinahanglan kamo magmabalaan sanglit ako balaan man. Praise God. Dalagon Dios maigsoon siya mga pulong. Dini maigsoon sa atong ginabasa sulat ni Apostol Pedro sa mga katawhan sa Dios kanatong tanan nga mga linuwas o mga pinili sa atong Ginoo. Kita karon ang mga Kristohanon. Dini ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nagadasig kanato maigsoon. Nagatudlo kanato sa usa ka pagkinabuhi diha maigsoon sa pagkabalaan. Usa ka tawag alang sa balaanong pagkinabuhi. Mao kini maigsoon ang uluhan sa ato karon nga pagtulon-an. Akong basahon pagbalik maigsoon 1 Pedro 1 bersikulo 13. Busa andaman ninyo ang inyong mga salabutan, magmaayo kamong panimuot, ug laomi ninyo sa hingpit ang grasya nga igahatag kaninyo nigpadayag unya kang Hesukristo. Praise God. Dili maigsoon si Apostol Pedro, siya maigsoon dasig maigsoon. Diin siya maigsoon nagaaghat sa matag usa. Diha maigsoon sa pagkinabuhi nga balaanon maigsoon. Ug mato pa maigsoon, busa andaman ninyo ang inyong mga salabutan. Kinahanglan nga ato kanunay nga andam ang atong mga hunahuna. Ug mato pa magmaayo kamong panimuot. Mato pa kinahanglan nga maayo maigsoon ang atong panghuna-huna. Maayo ang atong pamanimuot. Mato pa maigsoon, kinahanglan nga sa atong kaugalingon, ingon nga mga katawhan sa Dios, kinahanglan maigsoon nga anaa kita sa husto nga pamuot maigsoon. Hallelujah, no? Kinahanglan nga anaa kita maigsoon sa kanunay nga andam sa hunahuna. Kanunay kita maigsoon nga panghinumdom maigsoon sa husto nga pamaagi
matupad diha sa husto nga maayong panimuot, maayong pag lakaw maigsoon, hallelujah, diha sa ato nga pagkinabuhi. Ug matupa og laomin ninyo sa hingpit ang grasya nga igahatag kaninyo inig padayag unya kang Hesus Kristo. Kinahanglan maigsoon ana kanato maigsoon ang paglaom matupa maigsoon sa igahatag unya nga hingpit nga grasya maigsoon. Inig padayag unya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Matupa na maigsoon ang hingpit nga grasya, kompleto nga grasya nga atong madawat nga igahatag kanato maigsoon, hallelujah. Atong saligan siya maigsoon ingon nga ang atong Dios, ang atong Ginoong Hesus siya atong mangluluwas nga siya naghatag kanato maigsoon sa iyang grasya, sa iyang kaluoy maigsoon sa atong nabatunan nga kaluwasan diha maigsoon sa iyang pag tubos kanato maigsoon sa diha maigsoon nga kita iyang gipakamatyan maigsoon didto sa krus aron kita maigsoon mapasaylo ang atong mga sala maigsoon sa diha nga ang atong Ginoong Jesucristo iyang giula maigsoon ang iyang dugo aron nga mahugasan kita maigsoon sa atong mga kasalanan, no? Mapasaylo ang atong mga sala sa Dios maigsoon. Sa diya nga ang atong Ginoong Hesus siya maigsoon ang nahimong halad alang kanato maigsoon sa paghugas sa atong mga kasalanan. Sa daang tugon ang dugo maigsoon sa halad sama sa karnero o unsa man nga halad maigsoon pahinungod maigsoon sa pagtabon sa sala sa diha maigsoon nga igaula maigsoon ang dugo sa maong ihalad maigsoon sama sa karnero. Mao usab maigsoon ang atong Ginoong Jesucristo siya ang karnero nga na gihalad alang kanato maigsoon. Atong pa sa sulat sa ebanghelyo nga ang atong Ginoong Hesus siya ang kordero sa Dios nga magawagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang karnero sa Dios maigsoon nga nahimo nga halad alang sa pagwagtang sa mga kasalanan maigsoon sa iyang mga katawhan. Basta mato pa diha maigsoon, hallelujah. Bari kita maigsoon sa atong teksto. Mato pa maigsoon. Busa andaman ninyo ang inyong mga salabutan, magmaayo kamong panimuot, ug laomin ninyo sa hingpit ang grasya nga igahatag kaninyo padayag unya kang Hesus Kristo. Laoman nato maigsoon ang hingpit ng grasya, ang atong kaluwasan maigsoon nga atong madawat unya maigsoon inig padayag na inigbalik na sa atong Ginoong Hesus Kristo nga atong Dios ug mangluluwas. Bersikulo 14. Ingon nga mga anak nga masinugtanon, ayaw na kamo pagpahiyon sa pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamo alamag. Ato pa maigsoon, ingon nga mga anak nga masinugtanon, mga anak maigsoon nga masinugtanon kana ba maigsoon ang ingon nga mga anak nga buutan maigsoon masinugtanon mutuman unsa ang mga sugo maigsoon. Ato pa ayaw na kamo pagpahiuyon sa mga pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamo alamag. Matupad ayaw kamo pagpahiuyon, dili na kita maigsoon magpadayon pa maigsoon sa pagkinabuhi matupa nga diha maigsoon sa pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamo alamag.
sa mga panghibog may igsoon nga kalibutanon, mga panghibog sa unod nga kaniadto may igsoon sa panahon nga wala pa kitay alamag, wala pa kitay kahibalo may igsoon sa mga pulong sa Dios. Wala pa kitay kahibalo mahitungod sa Dios may igsoon nga atong mangluluwas. No, wala pa kita makaila sa Dios may igsoon nga maoy nagtubos kanato. Wala pa kita makaila sa atong Ginoong Jesucristo. Kung matubas bersikulo 15, apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Praise God. Kung matupad maigsoon, apan maingon nga balaan man siya, balaan man ang atong Amahan, balaan man ang atong Dios, balaan man ang atong Ginoong Jesucristo. Siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Usa kinahanglan usab matupad maigsoon, tungod kay balaan man ang atong Dios, balaan man ang atong Ginoong Jesucristo. Matupad kinahanglan kamo usab magbabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Kinahanglan usab nga mabalaan kita maigsoon. Kinahanglan nga balaan usab kita sa tanan nato nga pagabuhaton, tanan nato nga gawi maigsoon. Kining nagisgot maigsoon sa tanan nga gawi maigsoon. Gikan sa atong mga buhat maigsoon, kinahanglan nga balaan kita maigsoon. Sa diha nga kita nagabuhat sa mga matarong mga buhat sa atong pagpahilayo maigsoon sa sala, no? Mo kini maigsoon ang pagkinabuhi nga balaan. Matupad sa tanan natong gawi bisan maigsoon sa atong mga pagpanglihok, no? Hallelujah, sa tanan natong pagabuhaton, sa atong pagpanglihok, sa atong tibuok ng pagkatao. Hallelujah, matupad kinahanglan maigsoon sa atong tibuok kalag, lawas ug espiritu. Kinahanglan nga balaan kita maigsoon sa atong lawas. Kinahanglan maigsoon nga balaan kini maigsoon, dili nato tugutan maigsoon nga kita mahugawan sa sala sama sa mga bisyo. Kinahanglan nga kita maigsoon maglikay maigsoon sa bisan unsa man nga matang sa bisyo, sama sa pag-inom-inom, sama sa panigarilyo, o unsa ba maigsoon nga makahugaw maigsoon sa atong lawas. Usa niya diha maigsoon ang pagkinabuhi nga balaan. Diha maigsoon sa kinabuhi nato sa mga minyo o sa dili minyo. Kinahanglan mahibalo kita maigsoon unsa ang atong pagkinabuhi nga balaan maigsoon. Kung kita anaa sa kinabuhi ng minyo maigsoon, panagtiayon kinahanglan maglikay kita maigsoon nga dili kita makabuhat maigsoon, makasala kita maigsoon sama sa buhat nga sa pagpanapaw o unsa ba maigsoon nga buhat sa kalibutan maigsoon nga mahugawan maigsoon ang kaminyoon kung kita naman maigsoon sa kinabuhi nga minyo o sa mga dili minyo usab maigsoon, sa mga nag-inusara pa maigsoon sa mga ulitaw, mga dalaga. Kinahanglan mahibalo usab sila nga magkinabuhi nga balaan maigsoon, sa kinahanglan nga dili sila maigsoon mo lambigit maigsoon sa mga buhat nga dautan sama sa pagpakighilawas maigsoon. Ang pagpakighilawas mao ang pagbuhat maigsoon sa mga buhat nga ginabuhat lamang sa mga managtiayon. Kinahanglan nga magalikay ang matag usa ninyo maigsoon. Ug daghan maigsoon nga mga butang atong makita karon sa atong panahon nga diin kini maigsoon gikinahanglan nga magbantay kita nga dili kita maigsoon mahugawan kung kita maigsoon nagakinabuhi sa pagkabalaan
sama sa atong makita sa atong palibot maigsoon. Unsa ang atong makita sa telebisyon, unsa atong makita sa internet, diha sa mga tao diin maigsoon nagapasundayag sila sa pagbuhat o malaway, mahugaw maigsoon. Kinahanglan nga likayan ta kini maigsoon. Dili nato tugutan nga mahugawan kita maigsoon sa mga buhat sa uban usab nga nagabuhat sa daotan maigsoon sa pagpakasala. So padili kita makig-ambit sa mga buhat nga iyas kanitnit, no? Makig-ambit sa mga buhat nga iyas kalibutan maigsoon. Kinahanglan nga mabalaan kita sa atong tibuok nga pagkatawo, sa atong lawas kalag. Hallelujah. Sa diha nga balaan maigsoon kita maigsoon, kinahanglan nga nabalaan ang atong mga kalag sa diha maigsoon nga ang atong kinabuhi ato nang ginatugyan sa Ginoo, ato nang ginahalad sa Ginoo ang tibuok ta nga pagkatawo, ang atong lawas kalag o espiritu maigsoon. Hallelujah. Ang atong espiritu maigsoon kining espiritu nga aniya gipahulam kanato sa Ginoo nga diin kita gihatagan og kinabuhi, adunay kitay gininhawa ana diha maigsoon nakapahimutang maigsoon ang atong mga desisyon, no? Diha sa atong espiritu maigsoon, diha ang atong husto nga mga desisyon sa atong unsa nga atong pagdala maigsoon, unsa ang espiritu nga anaa kanato. Kinahanglan atong mahibaluan ang espiritu nga aniya kanato maigsoon, ang espiritu nga anaa kanato karon ang nagabuot, ang nagadominar na kanato maigsoon mao ang balaang espiritu sa Dios, ang espiritu sa atong Ginoong Jesucristo. Sa diha nga atong nadawat ang iyang balaang Espiritu Santo, siya na maigsoon ang nagabuot sa atong mga espiritu sa kinahanglan anaa kanato maigsoon magahari ang iyang balaang Espiritu Santo, ug ang Espiritu Santo maigsoon ang bunga kinahanglan maigsoon maoy makita dinha kanato maigsoon. Mabasa kana maigsoon sa Galacia, atong basahon sa makadyot maigsoon ang bunga sa Espiritu Santo. Galacia 5 versikulo 22, apan ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabato. Klaro maigsoon. Ang bunga sa Espiritu matupa mao kini maigsoon ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon. Hallelujah. Sa kini maigsoon ang pagpugong sa kaugalingon, no? Matupang sa maong mga butang walay kasuguan ng kabato. Kinahanglan maigsoon nga sa atong mga buhat maigsoon pinaagi maigsoon sa balaang Espiritu Santo nga maoy panglihok. Kinahanglan makita ang bunga maigsoon dinhi sa atong tagtag sa kinabuhi. Makita ang gugma sa Dios, kita maigsoon ana sa kalipay diya sa espirituhanon, ana kita sa kalinaw diya sa Dios maigsoon. Ana kanato og pagkamapailubon, matugpa pagkamapuanguron, pagkamaayo, no? Matugpa pagkamatinumanon maigsoon. Kinahanglan nga kinahanglan maminatud-on kita maigsoon. Hallelujah. Ana kita sa kamatuoran, matugpa kaaghop maigsoon, pagpugong sa kaugalingon, papunganon kita maigsoon sa atong kaugalingon. Hallelujah. Mao kini maigsoon kinahanglan nga diha makita maigsoon kung kita maigsoon nagkinabuhi nga balaan. Kung ang bunga sa Espiritu Santo sa Dios makita maigsoon dinhi kanato, matuppa magbalaan kita maigsoon sa tanan natong paggawi. Hallelujah. Dala na diha maigsoon sa atong mga pamisti, no? Kinahanglan nga mahibalo kita maigsoon unsa ang wisti
diha sa pagkabalaan alang sa mga kalalakian may igsoon ug sa kababayen-an matod pa sa Deuteronomio 22 bersikulo 5. Kinahanglan ang lalaki dili magasulod sa bisti niya sa babae ni ang babae magasulod sa bisti niya sa lalaki. Kay bisan kinsa nga nagabuhat sa mga buhat nga ingon ni gidulom tanan sa Dios nga atong Ginoo maigsoon. Kinahanglan nga ang lalaki kinahanglan nga dili kita magsul-ob maigsoon sa bisti nga iya sa babae o dili kita magbinayot maigsoon sa atong pamisti maigsoon. Bisan og ang babae usab kinahanglan nga dili maigsoon maglinalaki maigsoon sa ilang mga bisti sama sa pagpantalon o pangarsones maigsoon. Bisan gani sa pag t-shirt na lang no nga iya sa lalaki o ang lalaki usab maigsoon kinahanglan mahibalo maigsoon unsa usab ang mga bisti nga alang lamang maigsoon sa mga babae no. Karon maigsoon nahimo naman maigsoon nga ang bisti sa mga lalaki ug babae mao ra maigsoon matod pa aduna na unisex no. Pananglitan kini mga shirts no paniya ang mga shirts karon unsa ang shirts sa lalaki muro sab ang ginagamit sa mga babae. Busa nga dapat ang mga lalaki maigsoon nga mga anak sa Dios kitang mga Kristohanon dili ta angay maigsoon nga mag-shirt o kinahanglan nga ang mga lalaki taas mga karsonis no. Magagamit kita og long pants ug sa mga babae usab kinahanglan nga dili usab maigsoon magasul-ob og bisti nga iya sa lalaki sama sa karsonis nga ang long pants sa lalaki mao say ginagamit sa mga babae usab karon unsa ang uso sa lalaki nga karsonis mao say ginagamit sa pipila no mga kababayen-an labaw na gid maigsoon kadto ang maespiritu sa pagka tumboy no. Ang usab sa mga lalaki may espiritu sa pagkabayot no mao kana maigsoon usahay ang mahimong sinugdan no. Kung dili makabantay ang usa ka tawo sa diha nga ang gamay nga butang maigsoon nga iyang gitugutan o padulong kana maigsoon ngadto sa pag dako nga buhat maigsoon nga dili nangayan no. Sa permero daw okay lamang maigsoon daw tiaw-tiaw ra alang sa usa ka lalaki o sa ka babae ang paggamit niya maigsoon sa mga bisti nga dili angay kaniya sa padayon nga pagbuhat niya ni maigsoon sanay na siya maigsoon maanad na siya o dili siya makabantay maigsoon nga nagabuhat na siya maigsoon og buhat nga salawayon buhat nga dili angayan. So kinahanglan niya mahibalo kita maigsoon unsa ang pagkinabuhi diya sa pagpakabalaan no? Kinahanglan nga balaan kita maigsoon sa ato nga tanan nga paggawi bisan pa sa ato nga pagpanulti maigsoon kinahanglan mahibalo kita unsa ang mga pulong lamang nga mugula sa atong mga ngabil maigsoon kinahanglan nga magbantay kita maigsoon nga magasulti kita maigsoon og dili angayan no o dautan nga mga sulti matud pa maigsoon sa sulat usab sa taga Epeso atong basahon sa makadiyot Epeso 5 bersikulo 3 apan ang pagkigilawas ug ang tanan kahugaw o kadalo ayaw gyud ninyo kini pagdiskuti sanglit dili kini angay sa mga nahimong balaan. Praise God. Para maigsoon no apan ang pagkigilawas ug ang mga kahugaw mga kadalo ayaw gyud ninyo kini pagdiskuti. So dili angayan nato maigsoon nga isgutan maigsoon ang mga kahugaw
kadalo. Matupad ay maigsoon sa bersikulo 4 padayon, ayaw ninyo gawiya ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay, kung dili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Ato pamigsoon, ayaw ninyo gawiya ang kalawayan, so kinahanglan migsoon walay laway nga mugula sa atong mga baba. Umato pa mga sulting binuang, kini mga tinunto, mga binuang migsoon sa tiaw-tiaw, apan binuang migsoon, dili kini angayan migsoon sa mga balaan. O mga mahilas, ato pa mga mahilas migsoon o mga katistis, no? Daghan karon migsoon mga magtotoo nga alang lamang kanila migsoon okay lang ang magsulti migsoon o mahilas o tistis migsoon. Alang lamang kanila sa ila lang iagi tiaw-tiaw migsoon apan ang ilang sinultihan migsoon madungog nimo migsoon nga ana-ana ang katistis, no? Kinahanglan niya mahibalo kita migsoon nga kini dili angay sa mga nangahimong balaan. Katapusan migsoon bersikulo 16, kaingon sa naisulat, kinahanglan kamo magmabalaan, sanglit ako balaan man. Mao kini migsoon ang pulong sa Dios. At kinahanglan migsoon kamo magbabalaan, sanglit ako balaan man. Ingon nga balaan ang atong Ginoong Dios migsoon, ang atong Ginoong Jesucristo. Ug siya migsoon ang atong panag-ignan. Siya ang atong amahan nga langitnon migsoon. Kinahanglan nga diha kita mosunod kaniya migsoon. Ato siyang awaton migsoon sa tanan niya migsoon nga mga buhat, ingon nga siya balaan migsoon. Matupag kinahanglan kita usab magmabalaan, sanglit balaan man siya migsoon. Matupag sa atong Hesus, kinahanglan kamo maghingpit. Ingon nga ang atong amahan hingpit migsoon, ang atong Dios migsoon hingpit. Hallelujah. Ug matupad kinahanglan magbalaan kita migsoon sa tanang adlaw. Dili lamang migsoon sa adlaw nga Domingo, adlaw nga Sabado, unsa bang adlaw migsoon nga kita mo tambong sa panimbahon migsoon. Madto kita migsoon sa tigumanan. Kung dili kinahanglan migsoon sa tanan nga adlaw sa atong kinabuhi. Mabasa migsoon sa Lucas. Ako basahon migsoon. Hallelujah. Ang nagtudlo kanato migsoon kinahanglan nga balaan kita migsoon sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Lucas 1 bersikulo 75 matupad diha sa kabalaanon og pagkamatarong sa iyang atubangan sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Hallelujah. Matupad diha sa pagkabalaanon, pagkabalaan o pagkamatarong sa iyang atubangan, sa atubangan sa atong Dios. Matupad sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi, tanang mga adlaw maigsoon, tanang oras, tanang gutlo maigsoon. Hallelujah. Kinahanglan nga mabalaanon kita maigsoon. Hallelujah. Matupad sa pulong sa Ginoo sa atong ginatun-an karon kinahanglan kita magbalaan sanglit siya balaan man. Hallelujah. Praise God. Dalay ko ng Diyos migsoon sa iyang mga pulong hinaot ang matag usa migsoon naka-ambit na usab og dugang migsoon. Espirituhanong kahibalog kaalam diha sa mga pulong sa Dios. Ato karon nga ginatun-an ang hitungod migsoon nga nagtudlo kanato sa pagkabalaanon sa tanan adlaw sa atong kinabuhi. Dalagin ng Dios migsoon sa mga pulong ang Dios mga panalangin kanato og daghang salamat.